Wala na si di. Kato, Oh, di lang. ayos. Berma. Ya, dia lang rin. Wala? Ako sa cik. Para din ko. Di. Atong oras alas 2:15 ang tak na sa buntag inyong higala Benjie Talisic sa Help TV Cebu mga bay. Adlaw na karon nga biyernes pizza 23 sa buwan sa Abril 2021. Kuya kini mga dinakpan mga higala mga bay o sa armas. Oh. Mga niya o sa armas, ikatulong armas. Yung mga Cebu. Anya ang mga dinakpan, kuwate mo gawa imong kana. Kaya pag nila tanahon, mo si Hesus Kristo. Oh. Mani. Tulog ka mga karpintero. Kasi pangani mo? Suko ka. Ay, suko. Angelito Carpentero pala pwede mo Angelito. Ha? Kasi tinuod yun. Kasi tinuod. Na. Imo edad. Wag sukat. Imo edad ba? O sa tinuod imo edad mo. Imo edad o sa tinuod. 36. O siya ba trabaho ng Angelito? Mo trabaho? Ha? Mas. Mamas. Ikaw pangalan mo? Enric? Henry Carpentero niya. Ikaw? Junry. So magsigaw man duha. Ikaw ig-agaw. Pero kate may unique ang buhok ko. Pasilan mga igala. Kumusta atong kuan? Murag okay kayo tong pamambaon na. Okay kayo. Na? Mga armas mga bay ang nakuha na sakbit karong kadlawon. Diri mismo sa may Sitio Tarcom no? Tarcom. Tarcom, Sitio Tarcom, Barangay Lahog. Dakbayan Cebu mga bay. Oy, may buntag sa to mga higala. Kang by Merlisa, nagtalo karon by Yuan Marie. By Marlisa, by nagtalo karon buntag. Si by Richard nagtalo. Kaning mga Cebu 3 grams ni ang nasakbit. Ang nahitabuan ni mga bay, ang mga operatiba sa City Intelligence Unit sa Cebu City Police Office sa pagpangu ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes ang nangu sa mga operation dili mismo sa may Tarcom o Sitio Tarcom sa barangay Lahog Mironda. Onya karon ang nahitabo gibaybas ni ang naabdan kanila mga sasi na ahal kaning ubang ani nya ayon tulo nagkuhag mga armas. Si Angelito wa mahimutang sigla ko lakaw. Okay. So mo ni makigala nanghihi pa sila. Mo to nga sa pagronda mo ni nagkuhag armas 38 revolver ni duha ka mga bala. Napoy duha ka bala usa kani usa napoy duha ka mga bala. Dili sa may suok nga bahin no sa may Sitio Tarcom sa barangay Lahog ning syudad sa Sugbo. Pero ano ko biyernes mo na ilang malampuson nga accomplishment sa City Intelligence Unit sa Cebu City Police Office in the leadership of Police Colonel Josepino Liga ng atong City Director sa Cebu City Police Office nga siya mo nag-supervise kini mo ang pagpangdakop ubos sa direktiba ubos sa kining pag mando sa ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes ang atog Pangu o Labaw sa City Intelligence Unit mahigala. Gikan as barangay Lahog kagay na tabok dires barangay gikan as Dakbayan sa Lapu-Lapu. Tabok sa Dakbayan sa Sugbo mahigala mga bay. Dunot na kini mo ang pagpangdakop sa mga operatiba sa City Intelligence Unit. May gabi ka may buntag kang bay Tunitian Lovibaho by Ruel Maramara may buntag ni mo dia by Shamayla Marie Paul Gumunit by Jeyo Aramay may buntag na mahigala
O sa itong mga viewers, karumbutan nga oras alas 2:20 ang takna sa kadlaw, no? Inyong higala, Benjie Talisic, diri sa pagpangronda karon sa City Intelligence Unit, karong kadlaw mga higala. Matagalugon niya, standby station sa dugong update sa Help TV Cebu. Pag-subscribe, pag-notificate sa Help TV Cebu mga higala, ang bagong media outlet sa Dagbayan sa Cebu. Kinyong higala, Benjie Talisic, may buntag sa masuya lang.